makita nga kanang wala na siya galantaw kung sa ingon sa tao kay kung manggod natay pagduha-duha usa po ni nga akong nagian nga kanang sadyang manglakaw bitaw tapos kanang hala Lord mayo ba ka hala Lord kanang di basta di mo ni ayuhon na koy panghuna-huna kay nga na and kanang ingat uday ang itsura nga wala relationship sa Ginoo kanang tunga-tunga lang ba nga, mayo ba ka na si Lord, dili ba ka na si Lord, mayo. Kanang yan na, bitaw, sadya mag-pray ka sa mga masakiton. Apan, diri na ito makita ba, nga gidadasig ta ni Lord, nga natin relationship sa Ginoo tungod kay, kanang siya ang modela nato, mo siya ang kanabitaw importante sa ato ang kinabi tungod kay siya mismo, kanang siya mismo ang modela nato, bitaw, nga natay kaisog nga moampo, natay kaisog nga magwali, natay kaisog sa pagtudlo, natay kaisog nga mag-ayo sa mga balatian. And makita sa nato dara nga kanang nga wala na niya kanang gilantaw bitaw kun unsa ang kanang ikaingon sa mga tao sa iya. But gilantaw importante sa iyang kinabi nga si Holy Spirit bitaw ang mamuhat sa mga tao. Wala na niya gilantaw. So dili na nato makita ang problema sa mga katawan. O dili na to bitaw kanang dili na nato bitaw makita bitaw na nga unsa ikaingon sa mga tao sa ato but makita na lang nato ang presensya sa Ginoo mamuhat bitaw siya sa ato so sa mga katawan sa Ginoo and kanang ningon po siya dira nga sa diha nga na siya nagsugo na siya pakigrelasyon sa Ginoo ningon siya dira nga makanunayo na ang paghitabo sa mga kaayuhan. Hallelujah. So ingon ni ay so pero karon wala pa man nato makita pero diha dito padulong igsoon. Yes, guys. Kanang padayon lang bitata nga makigrelasyon sa balang espiritu. Amen. Amen. Kay siya ang modala nato nga mahimot ta nga kanang niyon siya dira nga kanang kun mo risko ta makadawat ta sa dagko ng mga ganti. So, naaday siya kanabitang dili man sa ingon nga atong kasing atong motibo kay makigrelasyon ko Lord kay gusto ko kay nakimadawat ani dili. But makigrelasyon ta siya kay gusto ta nga makatawhan maayo. Ang atabang motibo ba nga Lord gusto mi nga bubuhat ana, gusto mi nga gamiton mi nimo kay ikaw ang mahimaya, siya ang mahimaya sa kay yaman tanan. Kaya para mapunyatan na siya ang naghatag para punyatan na ang tanan. So ana siya nga makanunayon dahil pagpamuhat sa ni Holy Spirit kung makita nato nga makanunayon bitaw ang kanang mga panghitabo sa mga healing makanunayon siya tungod kay nagpabilin man na naay relasyon sa balang espiritu kana siya and kana ba sa ato bitaw kay kanang sa ato mismo sa ato kagalingon nga magpabilita nga naay relasyon sa balang espiritu. Aron ang kaayuhan ug ang kanang hiling sa ato ang kinabuhi. Kay hangtod karon kita nignidit pag yuta og kanang hiling bitaw sa ato kasing. Kay tungod kanang wala pa man gyud kay kon kanang bitaw ang glory na sa Ginoo moabot kanang masalo na to siya dili na to siya matagak lang sa to dili ta mga buslot bitaw nga panudlanan but kanang niyuta nga panudlanan bitaw mo na nga magpayo ta sa Ginoo gikinahanglan nato siya aron dili ta mga hambugero sa diha nga gamiton nata sa Ginoo diba aron dili ta mawala lang bitaw sa ato so mo na nga gusto ni Lord nga ma-prepare ta karong panahon isa pag-abot sa glory sa Ginoo aron dili lang siya masayang himong magpabilin siya sa ato So, may paglao, mentras buhi pa, may paglao. So, natin, pudul ta, balik sa Ginoo. Sige, next. Hallelujah. Sa panahon nga si Haring Saul nagkinabuhi nga walay baruganan ug naa sa tunga-tunga, nagulat siya og 40 ka adlaw nga si Goliath ang muhimo sa unang lakang. Si David miabot sa eksena. Bisag walay kasinatian nga pangmilitar o propetikanhong pulong nga makig-away sa higante, siya mitugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa gubat batok kang Goliath. Anaan ni David kung unsa ang nawala kang Saul, ang kaiso.
dili siya tanga o danghag. Si David adunay relasyon uban ang balaang espiritu. Usa ka relasyon nga migiya sa pagrisgo. Ang pagrisgo nga mitultol ngadto sa ganti. Si Saul wala niya tagai og bili ang iyang pakigrelasyon sa balaang espiritu. Busa gibayran niya ang samputanan. Nawala ang iyang kaisog. Nahimo siya nga nagbarog sa tunga-tunga. Nawad-an siya sa iyang kaisog ug nahimong mabinantayon. Nawala ang iyang pagtuo kay nagkinabuhi na lamang siyang gadagaa. Hallelujah. Sige ni Dino, nga si Dino wala na relasyon sa Ginoo kay wala na baruganan, wala na ikanay bitang dili na wala na kaisog sa iyang kinabuhi bitaw nga kanang wala na kaisog sa iyang sulod bitaw nga atubangon niya ang gulayat sa iyang kinabuhi. So diri na to makita nga kanang miabot sa iskena, niabot si David nga kanang wala siya wala siya nakabalo unsa day ang kanang kasinatian sa pangmilitar. Wala siya nakaagi og kanang bitang training. Wala siya nakaagi niya na. Apan puno siya sa balaang espiritu. Mo'y nagdala kaniya padulong sa gulayat. Mo'y nagdala kaniya nga nagkaisog sa iya nga kanabitang muasdang sa maong gulayat sa kinabuhi bitaw. Ay makita sa dato daraba nga sa ato ang kinabuhi bitaw nga unsa nga gulayat sa atong kinabuhi nga wala pa nato gikuan. Kanang wala bitaw nato gi face to face at gipasagdan pa lang nato sa atong kinabuhi. Kato lang ipasagdan nga siya ang moatake sa ato But we need the Holy Spirit tungod kay siya ang mudala nato natay kaisog nga mupalayas anak ang gulayat sa atong kinabuhi. So makita nato dira nga si Saul kanang naghulat pa siya 40 days o 40 days naghulat pa siya 40 days nga gahulat siya nga diri ra ko mo kuan ba ko diri kanang wasdang ba ko o dili kay wala na sa iya ang balang espiritu nagpabilin lang siya sa tunga-tunga wala gyud siya kaisog bitaw nga moduol kanang wala siya kaisog nga muasdang gyud wala siya kaisog tungod kay wala naman siya relasyon sa Ginoo so makita nato dira ba nga kanang ang atong relationship sa Ginoo kanang siya gyud ang mudala na mututol nato bitaw nga mututol nato bitaw sa kanang pagrisgo sa atong pagtuo kay bisan kani makita nato si David nga kanang wala gyud niya gilanta bitaw ang iyang kaugalingon nga gamay siya wala siya galanta sa iyang kaugalingon na wala ra ba ko naka-training wala ra ba ko but makita na to, Holy Spirit yun may nidala niya. So, Holy Spirit mismo may nidala. Wala siya nagpapugong sa kaugalingon. But si Holy Spirit mismo may nidala niya aron pag-atake sa mga gulayat. And, kana ba kanang mahimutang madaogon. Pinaagi ra gyud ni Holy Spirit. Mahimutang magmaisugod. Pinaagi ni Holy Spirit. Wala tayo gikahadlukan bitaw. Bisan dagko pa na ang mga tao. Wala tayo gikahadlukan. And tungod ni Holy Spirit, siya mismo may mga tagdihanan. Tungod kay si Saul, wala niya tagay-pili. Ang pakigrelasyon sa Ginoo, ibayra niya ang sangputanan. So, nawala sa iya siya noon mo ay kanabitang wala siya nagmadaogon bitaw. But mo dahil ni nga, natay relationship sa Ginoo magpadaogon yun ta. Magpabilin ta nga madaogon kung natay relationship sa Ginoo. Wala din po sa Ginoo, no? Magpabilin din tang madaogon sa diya nga natay relationship sa Ginoo. Amen. Wow. So, dira na to makita ba nga, kay si David puno siya. Sama sa iyang gingan bitaw ni Ephesians 6:11-18. Ingon siya dito nga, gamita ang pulong sa Ginoo ingon nga espada. Hallelujah. Tungod kay puno si David, puno siya sa balang espiritu, naa sa iya ang tanang kahimanan. Ingon pa siya dito nga, kanang isulog nimo. Gamita, bisan ningon siya dito, gamita ang pulong sa Ginoo ingon nga espada. Tungod kay puno si David puno siya sa balang espiritu. Kung basa na to ang Ephesians 6:11-18,
Kay ningon siya dito, isulob ang tanang kahimanan. Moto ang nasa iyaa. Moto ang nakapuno sa iyaa. Saan ganit na to? Para, Ephesians. Ephesians. 6:11. Ako, isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat, nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga panglimbong sa yawa. Kay wala kita makigaway batok sa dugo gunod, kundi batok sa mga datang espiritu, hanong gahom diha sa kalangitan. Sa mga pangulo sa mga naa sa gahom, sa mga daotang gahom nga nagmando ining kalibutan na sa kangitngit. Ingon siya dere nga, busa, dada ang tanang kahimanan sa gubat, nga gikan sa Dios, ug inigabot ninyo sa inigabot unya sa daotang adlaw, makasukol kamo sa inyong kaaway, sa walay pagsibog ug pag-undang hangtod sa katapusan. Hallelujah. Busa, pangandam kamo, gamit ang kamatuoran ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga sa lipod sa iyong dugan, ug ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pakigdayit ingon nga inyong sapatos. Dada kanunay ang iyong tami nga mao ang inyong pagto kay pinagi nini makapalong kamo sa tanang nagasiga nga ipanakan ninyo sa yawa. Ug ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panlipod sa ulo, gamit ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo ug pangayo kamo kanunay pinagi sa Espiritu Santo. Espiritu. So makita na to diri nga kanang tungod kay puno siya naa sa iya tanan. So kita karon wala naman tay kaaway no pisikalan. Kada nga tong kaaway mo gyud ang kanang sa espirituhan ng bahita nakig-away. Wala ta nakig-away sa dugo gunod. At nakigaway ta sa Espiritu. So makita na to dire nga need ni Holy Spirit aron magamit ni nato sa sakto. Kung wala tay basa-basa sa pulong sa Ginoo, sa may atong gamiton nga espada. Wa jud. Unsa nga espada atong gamiton? Anong ugalin lang? Putol bitaw. Kaputol, dili na makakuan. So, kani ba? Nagamiton na to ingon nga espada ang pulong sa Ginoo. So, kanang ningon siya diri buhatan ninyo ni sa pinagi sa pag-apo. So sa diha nga wala pas ni asdang si David. Naguna siya sa balang espiritu. Amen. Makita na to nga dito siya sa nagbantay siya og mga karnero. Magbalantay man siya no. Pero pinagi niya to ba nakikrelasyon siya sa balang espiritu. Na siya relationship sa Ginoo. So dili na ita pataka og asda kung wala tay relationship sa Ginoo, kung wala tay bala, kung wala tay pusil. Ang atong pusil mga pulong sa Ginoo. Kung wala tay basa-basa, wa man tay kuan, wala tay dala. Kaya mo lang ta dito ay magpakamatay na lang ta. Kana ba? So pero mo na tinuod nga kanang sa diha nga ahenta mo asdang nagyud tay relationship sa Ginoo. Amen. Tino. Natay pagigambit sa balang espiritu aron makasukol ta. Ingon pa siya diri nga kanang usa dad ang tanang kahimanan sa gubat ikan sa Dios. Kaningon siya diri ug inig abot ni sa daotang adlaw makasukol kamo. No? Kay daghan mag yung adlaw. Di man gyud nato. Ugma sunod na kada adlaw. Kada adlaw bitata nga kanang ready sa pakigubat. Saan man nato makig-ready kada adlaw? Magbasa sa pulong, makigrelasyon sa iya. Amen. Manay kanang hitsura sa ready kada adlaw. Yung siya ka diri kay ningon man gyud sa diri datang adlaw. So wala ta kabalo kung sa oras kung sa adlaw maabot. Wala kay ningon man siya diri. Ningon po siya diri kanang daro na to kay para makasukol ta sa atong mga kaaway nga walay pagsibog. So walay pagduha-duha bitaw sa ato. Musukol gyud ta. Kay wala man sa ato ang pagduha-duha. Naman tay kanang relationship sa Ginoo. Ay dili ta makasibog. So, dili ta mapraning. Kaya namatay relationship sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Sunod nga paragraph. Karon mututok kita sa balang espiritu. Amen. Dili sa atong pagkuha og risko. Yes, Kung amen. imong sundugon ang uban nga naglakaw diha sa balang espiritu apan wala kay pag-amuma sa imong kaugalingon nga relasyon kaniya, dili ka mulikang sa mga risko. Apan mahimo ka nga danghag o dili mahuna-hunaon. Ug ang imong pagkadanghag mahimong mudala kanimo sa kalaglagan.
Mahimo nimong mahinumduman nga sa dihang ang Israel nagdumili sa pag-adto ug pagkuha sa yutang saad paguman sa ilang pagbiya sa Ehipto. Miadto ang kasuko sa Ginoo miabot ang kasuko sa Ginoo kanila. Siya miingon nga walay bisan kinsa nga makasulod sa yutang saad. Ang tanan nga nagpanuigon og 20 og ang nagpanuigon pataas mamatay sa deserto. Gawa sa duha ka mas maisugon nga mga espiya, human pagpaminaw sa deklarasyon sa Ginoo, sila nahimong walay pagtagad o danghag o nagpadayon nga walay hustong relasyon kaniya. Wala sila nangita og direksyon nga gikan sa Ginoo ug miapil sila sa pakigubat. Ug miresulta nga gipildi sila sa kaaway. Numero 14. Kung makinabuhi kita nga walay relasyon sa balaang espiritu, ang atong mga pagsulay nga maisog mahimo kadanghag ug walay laing mahimo niini gawas sa pag-ungkag ug kabuga. Hallelujah. Yeah. Thank you, Lord. Wala nga, atimano na to ang atong relationship sa Ginoo. Aron dili ta magdalagkaguba sa panon. Atimano na to ang atong relationship sa Ginoo. Aron dili na to maguba bitaw ang atong isig tao. Even sa kanang atong mga anak, Ay, anak, yes. Buhon. okay. So, okay, mga anak na, kanang mga anak ninyo. My God. So, siya, Atong. kinahanglan na tayo relationship sa Ginoo. Aron dili na to sila maguba. Aron dili ta magdala og kanabitang kaguba sa ila. Ingon siya dire nga dili ta magtutok sa risgo. Dili na to siya tutukan bitaw, but ang atong tutukan mo ang balang espiritu, ang atong pakig-relationship sa Ginoo. At imano na to. Kay kaning risgo, kaangat to ang pakig-relasyon sa Ginoo. Siya ang mudala nato nga mahimutang kanabitang pagkuha sa risgo bitaw. Kanang mudala bitaw nato. And ingon siya diri nga ingon siya diri kung imong sundugon ang uban naglakaw diha sa balang espiritu apan wala kay pag-amuma sa imong kaugalingon nga relasyon kaniya dili ka molikang sa mga risgo apan mahimo ka nga danghag o dili huna-hunaon. So kanang kundi ay ilang taon rin na itong isiga tao nga kanabitaw nagkalayo kanang gigamit siya sa balang espiritu kundi ara deta maglantaw kung wala tay pag-atiman sa tong relationship sa Ginoo kung wala tay pag-atiman niya ningon siya dira nga mahimo tang danghag dili ta mahuna-unaon kanang mapakyas ra gyud kung lang taon lang nato ang atong isig ka tao nga nagkalayo kung dili ta mag-atiman sa atong own nga relationship sa Ginoo. And sama sa giyon ba ni Kuya ganina nga kanang pareha mo nga nakailan sa Ginoo, pareha ta nga nakailan sa Ginoo, pero napili mga kadanghag nga wala nagatiman. Yes, na sila'y kalayo, pero nagkapalo, nagkadagaang. So, dili gyud siya makaabot sa kanang pagbalik sa Ginoo. So usap pud siya ba nga sa atong pagkuan day kanang sa atong pakig-away nga kun wala ay tay kana bitang kompleto nga kahimanan dili ta makalahutay. Kung wala tay kompleto kahimanan, kung wala tay dili ta kompleto ang gihatag ni Lord sa ato dili na to bitaw dili na to atimanon. So, dili ta makalahutay na sa atong pakig-away. Kaya di na ta kompleto. So, na siya nga, makuha na dahil ta ka ng, kanang makalahutay na ta, kung kanang, natay relationship sa Ginoo, kung puno ta sa iya. So, atimanon na to, dili ta sige lang tao sa itong isiga tao. Yes, tuod, makabless sila. Maglipay ta nga gamit sila sa Ginoo. So sa English, maglipay ta, kagamit sila sa Ginoo. Pero dili ta ulos maglantaw niya na. Natawa po ang ato relationship sa Ginoo. Basta na na. So, ganun siya. Kay gamit, matagusan na to, gamit ito ni Holy Spirit.
So sa diha nga nagdumili ang mga katawan sa Israel pagkuha sa yutang saad. Pagkahuman nila biya sa kanabitang naanda nila nga tradisyon o religion sa ilang kinabuhi. Nga sa diha nga kanang gikan sila nato, magikan sila nga nihawa adto. Tapos nagdumili noon sila pagkuha sa yutang nga saad. Nasuko ang Ginoo sa ilaha. So sa daday nga naay gipabiya ni Lord sa ato kinahanglan di ay nato kuhaon unsa ang plano ni Lord sa ato kinabuhi. Aron dili si Lord masuko sa ato. So kay madawat man po nato kung unsa sa masayngon ba unsa ato ang ginapugas ron madawat man po nato. Maani man nato. So kung wala tayo relationship sa Ginoo karon, maabot ang panahon nga naaning makaaway nga maabot pisikala na. So dili ta makapadayon. Mingon na lang ta o na dili na kumukuan mo tuon ni Lord. Na. So kana ba karon gina-prepare ta karong kapanahonan. Kadiin ma-prepare ang atong spirit, ang atong kalag, ug ang atong kinatibuk-an bitaw diha kang Kristo. Aron sa pag-abot niini nga mapagsulay sa atong kinabuhi. Makapadayon ta, makapangalagad ta siya, and makastand ta sa iyang pulong, makastand ta nga si Kristo mo ang atong Dios. So dere na to makita hinumduman na to dere nga siya ningon siya dere siya mingon nga walay bisan kinsa nga makasulod sa yutang saad ang tanan nga nagpanuigon og 20 ug nagpanuigon pataas mamatay sa disyerto. So dili lang ni siya kanabitang edad. Pila na ta ka years dere. Dili lang ni siya edad ha. But kanang kinakuan po niya pila po ang atong pila ta ka years nga nag-serve kang Lord nga wala nato gi-risk wala ta nato gikuha ang promise ni Lord. Nagpabilin gyapon ta nga sa itong kaugalingon, nagpabilin ta nga nagdagaang. Si Lord yung sige nga na diri na suko ang Ginoo kanila. So ningon siya mamatay katong nagpanuigon og Bible. Hindi naraba ko Lord. So, kanaba pero di ta ngay maadlok ana kay gusto niya nga. So, dili ta ngay mahadlok ana, ha? Kay si Lord nagulat ra gyud siya. Kinsa kadtong kanabitaw mukuha gyud bitaw sa promise ni Lord. Kay kasi ang tumog yun ni Lord kanang gipahigawas ta sa tradition o religion nga mo oy nagkupot sa ato aron gyud pagkuha sa promise ni Lord dili lang sa ato kundi dili sa nasod. So makita nato diri ba nga unsa ang kanabitaw kabugat ang promise ni Lord sa ato bitaw unsa kadako ang kanabitaw ang tumo ug tuyo ni Lord nganong gikuha kaniya gihawas gikan sa paglunang sa sala tungod kay gusto niya nga magdala ta og kaayo ang miracle and pagpahigawas magdala ta og freedom sa masayang gingon kanang imong dadon ang ministry sa reconciliation. So muna ang gihatag ni Lord sa ato, mag-reconcile sa mga tao, magdala sa mga tao padulong sa Ginoo, sa tiilan sa Ginoo. So muna ang tumungog tuyo ni Lord sa matagusan nato ba nga kanang kuhaon nato, kanang embrace nato ang promise ni Lord sa ato ang kinabuhi. Kay ngano sa masayang gingon diri nga kanang ang promise sa Ginoo ang promised land bitaw nga didto sila makarest apan tungod sa pagdili nila masinugtanon, dili nila pagkuha o pag-embrace sa plano sa Ginoo kanang tawag sa iya nga plano ug tumong tuyo ni Lord sa kinabuhi bitaw and kanang wala nila gi-embrace ang si Lord na suko sa ila ipatay noon niya wala nakasulod ang 20 asa sila namatay sa disyerto. So makita na to diri nga kanang isa pa katuiga nga magulat ka sa kuan. Unsa ba ta katuiga magdula-dula. Ayaw pa ta mo kuan. Ayaw pa ta magseryoso sa tong relationship sa Ginoo. Magulat pa ba ta pila ka tuig nga daghan ang mamatay? Dili. Bisan ako dili. Ningon jud ko Lord dabangay ko ani.
na si Lord, o dili si Lord mo give up, dili siya mo give up sa pagpabuhat. Nagulat lang yun siya. Kung sa takaroon ka rin, seryoso nga makikrelasyon sa iya. Sa kapon. So, kaya siya ba nga? Mag-seryoso ta. Kaya nga mumatay nga. Matog impyerno igsuon. Kita ang paninglan ani sa masayang gingabitaw in Jeremiah and Ezekiel. Paninglan gyud ta niya. So, bugat ni siya nga kanang magpabilin ba ta nga ang mga tao magpabilin dito sa desert of dito na lang mamatay nga uga nga nagsimba nga uga nagsimba nga walay Holy Spirit, nagsimba nga wala gitugutan sa Holy Spirit, nagsangya sa pulong sa Ginoo nga wala si Holy Spirit. Unsa kadugaya nga magulataan na? Igsuon gihatag sa Holy Spirit aron kana bitang murisgo. Gihatag sa Holy Spirit aron mugiya nato. Gihatag sa Holy Spirit aron mutultol nato sa itong pakigrelasyon sa balaang espiritu. Amen. Ang sa giulat, ang sa giulat nato, Igsoon. Basko, Igsoon, dili na tamhulat ni Ana. Padayo ta sa atong tinuod na relationship sa balaang espiritu. Amen. Sunod. Kung makalungog ka kabahin sa mga buhat sa pagtuo sa usa ka tawo, pagmaya pero ayaw pagsulay sa pagsundog kaniya. Sunda ang ilang pagtuo apan paliguna ang patubo ug patubo ang imong pagtuo. Kung imong sundon ang buhat sa uban imbes nga maawat ang ilang pagtuo, mapakya sa nahinuon ka ug mahimong makaluluoy. Sa diha nga ang mga kasundaluhan sa Ehiptohanon miawat sa Israel pinagis pag-agi sa pula nga dagat nang nangalumos sila bisan pa nga ang Israel naguna lang yutay sa ugang yuta ngano tungod kay ang pagsulay sa paghimo pag-usab o pag-awat sa mga palampusan sa pagtuo sa ubang tao apan walay pagtuo nga makapahimo kanila sa pagbuhat sa maong mga buhat mudala kini ngadto sa walay laing gawas sa kalaglagan. Hallelujah. Yeah. So, yes, ang mga gigamit sa Ginoo maglipay ta ana. Malipay ta gyud sa sila paggamit sa Ginoo. Pag-praise kana bitaw ibalik na to ang duhog himaya bitaw nga gamit sila sa Ginoo. Amen. Pero ningon siya diri nga kung sudugo na gani na to ang ilang buhat mapakyas ra gyud ta. Yes, kanang ang ilabang pagtuo ba kana bitang makapakalayo pud sa ato Pero unang-una sa ato gyud ang ato relationship sa Ginoo. Kaningon siya dere nga kung mag-awat-awatan nila mapakyas ta. But atibano na to ang ato relationship sa Ginoo. Dere na to makita nga ang mga Ehiptohanon may awat. Katabang mga salamang kero. Nga kunon sa ibuhaton sa alagad sa Ginoo si Moises, himuon po nila. So, sa diyan na mga baki dito sa mga Ehipto, nagbuhat po sila mga baki. Kanami ilang gisundog ba? Sundog nila kung unsa ang gibuhat sa Ginoo. But dere, sa diha nga sige sila sundog, kaya sige nila giawat bitaw, sige nila giawat ang pagpamuhat kanang ang mga salamang kero kay awaton po nila ang gibuhat sa Ginoo. Pero dili gyud sila pagmalampuson, wala sila nadaog ba? And niabot gyud sa punto nga sa diha ni sunod po sila sa pagtabok sa pula nga dagat, dito sila nangalumos. So ingani di ay nga kung dili ka to atimanon ang ato relationship sa Ginoo. Kung magsuhit-suhit ra ta sa atong isig tao, kung wala ta nang ita sa Ginoo, kanang kuno sa ilang kanabitang ginaagian kay gusto po natong agian, gusto po natong ako buhaon. Wala tay relasyon sa Ginoo. Ingon siya diri nga kanang nangalungkos noon sila.
ang mga Israel nakalahotay. Apan ang mga Egyptian wala sila nakalahotay. Tungod kay ang ilang gibuhat po kay dili man giya sa Ginoo, giya man sa tawhanon, giya man sa kanabitang mga salamang kiro sa ato pa karon kay mura siya witchcraft. O witchcraft din ano, magkanang manundog. Sweet. So, yan na. At iba na nato ang relationship sa Ginoo aron dili ta mapakyas. Dili ta mga lumos. Yes. So, yun na siya. So, ningon pa siya dere nga, kanang tungod kay ang pagsulay sa paghimo sa pag-usab o pag-awat sa mga kalampusan sa pagtuo sa ubang tao apan walay pagtuo nga nakapahimo kanila sa pagbuhat sa maong buhat kudala kini ngadto sa walay lain gawa sa kalaglagan. So kanang kay kuno sa manggod ang ato kana bitaw nakadepende pod ba sa ato bitaw nga kuno sa ang atong gibayad sa Ginoo o unsa ang atong pagtuo sa Ginoo kanang magmanifest na siya. Pero kung kanang lantawnan nato atong isig ka tawo kanang mapakyas ra gyud ta. But mabless ta nga gigamit gyud sila sa Ginoo. Praise God. Amen. Yan na. Thank you. Amen. Hallelujah. Sunod. Lord. Sunod. Adunay kalainan tali sa risgo ug pagkadili mahuna-hunaon. Ang risgo nahimugso gikan sa relasyon nga may pagsalig. Amen. Ang kawalay pagtagad o kadanghag o pagkadili mahuna-hunaon nahimugso gikan sa padayong desperasyon, pagkadili mapailugon ug sa panginahanglan nga pamatud-an ang kaugalingon. Pananglitan, tulo ka beses sa miaging 6 ka tuig ako ug ang akong asawa mihatag sa tanan namong kwarta ug dihay usa ka higayon dili lamang kwarta ang gihatag apan ang among mga sakyanan usab. Sa katapusan kami ang walay sakyanan ug walay kwarta. Nabati gayud nako ang Dios, naggiya nako sa pagbuhat niadto. Nagugmad nako sa akong pagkasensitibo sa iyang tingog. Hinay apan sigurado. Wala madugay human ni atong dakong sakripisyo, ang tanan sa akong kinabuhi ug bulhaton mibalik. Sa pagkatinuod, nagtuo ko nga kung unsa ang imong nakita karon sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi kay bunga sa maong dako nga risgo. Apan usa ka pulong sa pasidaan. Dili kini maalamon para nimo nga mokopya kanako. Ang yabi dili ang paghatag sa tanan. Ang yabi kay ang pagbaton og duol nga pagrelasyon sa balang espiritu o pagkinabuhi diha sa pagsunod kaniya. Amen. Lagmit siya magtutol kanimo sa pagbuhat og lahi nga butang kaysa nako. Tumana lamang. Amen. Hallelujah. Ano lang na to? Ang sugo sa Ginoo. Dili ta magpari kana dili na to siya kay kun example lang na to nga ilid si ang imo isig ka tawo nga mag-fast. Mag-fast siya 40 days. Ya gusto po ka nga mag-fast og 40 days. Niya wala ka nakapangutana ni Lord. Niya mo gyutang ko kada bitang siya kay makaya niya kay gilid siya ni Holy Spirit. Makaya niya kay gilid siya ni Holy Spirit. Pero kita kada bitang nagsuhid-suhid lang ta. Tapos sulatan ng utana ni Lord. Himo tang mabuang. Tapos sa ikon pa nga walay pag kada bitang sa kon ba kay kada bitaw kana dili na to bitaw siya ma-contain kay wala man ta nangutana ni Lord pero nagikan na gani na sa Ginoo ma-contain na to na kay gikan man sa Ginoo kay kun dere na to makita ningon siya dere ga kanang gihatag niya tanan ningon si Lad kay gihatag niya tanan bitaw kanang kay tungod mo man ang lead ni Holy Spirit sa iya mo may lead ni Holy Spirit pud sa iya bitaw. Padre na to makita nga sa diha ka iya ni gihatag napoy kanang ingon siya diri nga
Apan sa kapulo kapasidad dili kini maalamon para nimo nga mokopya ka nako. Ang yabi dili ang paghatag sa tanan. Ang yabi kay ang pagbatol ug duol nga relasyon. Pagpakigrelasyon sa balang espiritu. Pag ginabuhi diya sa pagsugod ka, lagwit siya magtutol kani pagbuhat ug lahi nga butang kaysa nako. So, kanang ang sa gilid ni Lord sa katawo, kita mangita po da, Lord, unsa ilid nimo nako. Para matuman na to ang sugot niya. Kay siya man gud ang ma-place na to, dili man ang tao. So, kana mangita gyud da sa iya aron kana bitaw makatuman ta say gusto niya. Amen. Ang say gusto niya nga ipabuhat sa to. Kay unsa man gud ang gilid sa tao, for example, sa katawo din, so hero na to, mapakyas ta. Kay, dili man ka mong ipabuhat ni Lord sa to Dili man ka mong gusto ni Lord. Mahitabo sa mga kinabuhi. Nang magkadalang-dalang di ay. Pag ganang Holy Spirit ang mugay na to. Yes, tinoon nga, kanang natay i-offer sa Ginoo. Pero, isubmit na to sa iya. Submit na to, para dili ka mapakyas. Lahi ra gyud no. Pag naay relationship sa Ginoo kaysa sa wala. Lahi ra gyud. Hallelujah. Sige. Sige, kaskasan na to. Outdoor lang. So, kani. So, sunod nga. Paragraph. Tinuod sa sinugdanan sa tuig 2020 wala mahibalo kon unsay mahitabo sa ulahi. Nianang tuiga, nabati nako ang paggiya sa usa ka hingpit nga lahi nga direksyon. Magtipig og kwarta, mamuhunan og magtudlo sa among simbahan. Sa pagbuhat sa sama sa miaging tuig sa 2019, idasig namo ang tanan sa paghimo sa usa ka dako nga sakripisyo sa financial simbahan. Apan sa tuig 2020, giingnan nako ang simbahan nga ang Dios gusto nga makatpon dili lamang sa paghatag apan usab sa pagtipig og kwarta og mamuhunan nga maalamon. Wala lang ko kabalo sa nga ang COVID-19 diha nasa palibot. Ako og ang akong asawa padayon gihapon sa paghatag og mas daghan karon kaysa sa kaniadto og ang among simbahan wala lamang makalahutay sa pandemya apan mitubo og nakaangkon kami og bag-o nga kabtangan. Hallelujah. So, dali na ito makita ba nga, kanang gilid siya bitaw nga, gilid si Vlad bitaw nga, mag-prepare bitaw, pag-prepare. And, kanay ba kay, nasave noon niya ang church. Kanang gilid sa ni Lord nga, kanang magkaton bitaw og kanang katunan nila isip ko sa kasimbahan nga mag-prepare bitaw ani kay katong ang COVID man gud kanang wala lang sila kanang gipasagdan gyud pud sa Ginoo no kanang i-prepare gyud sila gyud pud ni Lord nagingna niya nga magtigom ta and katong nga time kay naluwas gyud tungod sa leading sa balang espiritu sa ila wala gyud sila na kanang nahutdan wala sila nagkapasmo-pasmo but kanang himog noon sa ila nga nakaangkon og mga butang bitaw, dugang mga butang gihatag ni Lord sa ila. Okay, so kadto mga example nga lead ni Holy Spirit sa ila. And ikadua pod nga lead ni Holy Spirit ingon siya diri mito gayud ako ang akong tambag ug paghusay dinasigikan sa balang espiritu. Walay porma sa pagdawat og direksyon, giya. Kana hingpit nga mahitungod sa padayon nga pakigrelasyon sa balang espiritu ug wala na ilain pa.
kini nga pakigrelasyon kay magdala kanimo sa maisugon nga paglikang gawas sa imong sakayan. Ang inyong pakigrelasyon kay magdala sa risko. Ang pagrisko magdala sa ganti. So, diri na to ba makita nga kanang pinagi sa itong pakigrelasyon sa Ginoo, mag-prepare po ta ni Ana. Preparation bitaw siya. And tudluan, tutulan ta niya kung ano siya gusto niya ipabuhat sa ato. And karon ba nga, karon bitaw kay kung wala sa ato ang sulis, kung wala pata diha, nagdagang ta sa ato ang pakigrelasyon sa Ginoo. Maibalan man po nato na. Kung nagdaga ang bata, layo na bata ni Lord. Kanang wala na bata kanang nagpabilin pa ba na ng kaisog, kamudul gyapon sa iya. Or pa na to ang kahadlok, ang kasina. Kung sa pwede nga, dili bitaw iya ni Lord. Balik na sa Ginoo. Amen. Kay matarong man siya ng pasaylog. Kaya ningon po siya dira nga, kung gani sa ibong balay, sa ibong kwarto, kung napa na isuga, kung napa sa Holy Spirit, ana, nagyod ang kahayag. But kung wala na yung relasyon ni Holy Spirit, kangit-ngit mo ana. So kung sa kwarto, example lang na to sa kwarto, no, pagpalungo na tong suga, isahan ta ng suok, ito, kangit-ngit ang naa. Pero sa dang pasigaroon mo siya, ang tanan hayagan. So, isip ko sa kakwarto sa Ginoo, iyang panudlanan nga musta kangit-ngit ba ang naana or nagsiga pa ba sa Holy Spirit? Nagsiga pa ba ang pagpabuhat ng Holy Spirit, ana? And isa po niya ako, kanang gusto ni Lord ang mamuhat karon sa atong sulod bitaw. Amen. May utang kahayag sa iya. Ang pinakasunod na to may atong ipa-research ni Lord. Dili tong sa gawas pag kita mismo. Amen. Kasi Lord, i-replace yun niya. Hihimo siya nga kanang pagsiga pagbalik sa ato. Pasigaw na to sa masigingon bitaw. Pasigaw na to sa masigingon ni Kuya ganina. Mausapod ni. Pasigaw na to kung unsa ang nawala sa ato. Pinagi ni Holy Spirit. Amen. Ibalik na niya. Sa ato ang pagpaubos sa iya, ibalik yun na niya. And na siya. Matagal na to kuhan ng time sa Holy Spirit. Mamuha siya sa ato pinagin. Hallelujah. Kay Lord. Kaya lang. Amen.